no? Have you experienced delay Makita in man your nimo prayer? ni sa Salmo 71 versikulo 14, no? Apan ako maglaom kanunay kanimo ug mosamot gayud ang pagdayeg ko kanimo, no? Sa kadugayon nga mahatag sa Ginoo ang kanang tubag sa iyang pagampo. Ni samot ko no ang iyang pagdahig sa Ginoo kay hibalo siya nga giatiman siya sa Ginoo ug nahibalo siya dili ingon na kasayon. Pagtubag sa Ginoo kay daghan ang giatiman sa Ginoo sa atong pagampo. Sa bersikulo 7 sa kanang kapitulo 37 sa Salmo gihapon, pabuta nga ang Ginoo mooy mulihok pagulat kaniya uban og pailob, no? Magpailob ko na. Pabuta ang Ginoo mulihok. Nayusay bitaw ka ng persistent kita nga prayer. Hala, sige, sige. But brothers and sisters, nayusay po akong ikaistorya ninyo. Nayusay mundang sa ta. Ingino na to ang Ginoo nga, Lord, ikaw sa Lord be. Undang sa akong Lord, ikaw na po